Inday. Saman. Gibinuangan ko sa akong uyab nga si Arnel. Nagtuo ko nga siya na nga akong makadayon. Tungod kay nakabato na kami og hapit magduha ka tuig nga relasyon. Ako nang nakita ang akong kaugalingon nga magminyo kaming duha ni Arnel. Apan dakong sayop kini Idol ug Inday. Tungod kay iya lang kong gibinuangan. Iya giamong amungan ug ipanamastamasan ang akong pagkababay ug ang akong kasing-kasing. May nalang gani kay girescue ko sa akong best friend nga lalaki nga si Sanjo. Kung wala pa siya, wala na ko masayod kung sa angay na akong buhaton. Nagsugod din tanan sa dihang mianha og Davao. Kay gusto lang na ko nga maglingaw-lingaw. Apan na sorpresa ko sa dihang nakita ko si Arnel kanilay kuyog nga babae og dinhi. Salamat kayo mo kung dinala diri sa People's Park. Ako'y bahala ni mo dire, sweetheart. Kabalo dyan ka sa kuha. Nga ako may pinaka... Ako may pinaka-astig dire. Alaoy, ganahan kay ko nimo. May lain pa kita ka sa kuha nga. Ako nga, ako nagsandok itom dire bisag tugnaw kayo. Astig kayo yung kayo kasi ba? Nag-ID-ID pa yung kagkuha no? DDS? Alaoy, astig yun ay kasi. O sa day, ha? Pitax kaya ko nga pantalon niya naka-combat shoes ko. Nga, imong bakos kay sprocket sa bike. Ang sa manday, ang sa manday. Boy Scout na, ako nang nasa yung sprocket. Kasi gusto pa kang tanong sa kong dyan pana. Ah, dami pana Wala dire. si Tardoy. Ako, kana mga silip gang, mga salisi gang, kana SM, kana mga inana, mga paniki gang. Kaya nga, nalugan na ni Alangatan diya. Hawak na ko na diya, ay kagool, basta ako'y mong kauban si Tart. Ay, astigan din mo si Tardoy. Kaya akong kalapang mortal nga si Kwan, DJ Pai. Ano kay Kwan na? Ganaman yung mga tunaw nga to. Naman ko lang nanhadlog na kay Kwan na si Tart, pero Naong ra may isog ato. Pero nag-combine ang among grupo. Nag-combine ang among grupo. Nahimo namin kuha ng ang mga arsap. Arsap! Army sapa. Ang DJ Pai. Kita ka na. Kasi na salamat yung kay kay mo kung dinala diri balik. Ang sama niya ay. Kayo Sweet. ko. Ha, kita ka sa kulawa si Tart, ha? Johnny Bravo. Ha? Ganahan kayo ko sila triangle Gusto mong kay masaktan? Lawas. Gusto mong masaktan o saktan kita ng sobra? Ay, makainin lang kayo kasi Tart pa. Mura makaguhatan ng riot. Masarap pagmahal ang masarap pagmahal ang choy. Ay, oh, pero si Tart, natingala ko kay kung choy ka, wala lagi kay tato. Pero nakakagbuli. Sweetheart, di ka doon na kayo matitanos ta kaya mga dagom ron, hindi nakakumpinsan. Ay, oh, correct kong Ako dude. pala nga, wala kong dagom. Pero baka ako sa, ako si Tat, kaya mga doktor si Tat, handog na makita na ako. Antod karon sa Tat, ako na, na-injection na ako si BC. Kaya nga, chicken. Agay! Agay! Asa ka na si Tat? Agay, natuslo ko na, may dagom Ah, dire. si Tat, isa ko, si Tat, isa ko. Hoy! Asa na? Ayaw ko na si Tat, ayaw ko, kaya ako yaman ko, kaya kita kong dagom si Tat. Hoy! Si Tart, Ayaw ra. wala pang tayo man ni Rom. Ah, sige lang, ay, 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 ay. Panahon na karon, panahon na karon. Hoy, mamanano! Ay, Dili man akong dagom matanawa, oh! ay, pagkakorn ng tinidor, dre. Eh, ba, ay, wala ka. Hoy, si Tart, dali sa akong bagi mong pitsakurno nga sungay sa kapaw. Wala, si Tagba, ay, wala, Mangluspadog ka ng magdagdagog. Unsa kini? Unsa kini akong nakita? Sweetheart, kinsa man na, sweetheart? Unsa kini kang? Ah, anong nako dili? Kasi kinalala ko, Dres Park. Kasi kinalala ko, Spark. Ah, sweetheart, kinsa man na, sweetheart? Oh my God! Nako, Dres na kong bato. Kinsa ka? Unsa kinsa ka? Ha? Bato gradi ay? Uyab di ay mong duha? Eh, kinsa mo? Kinsa mo? Okay na ninyo. Unsa ba kailangan ko tayo? Okay na ninyo. Mo ginadala sa room. Dali, dali! Kinsa ko? Kinsa ko? Kinsa ko? Kinsa ko? Arnel! Kinsa ko? Ah, ay, himala! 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 Binuhatan, dali magkakay ka. Ano naman tirada, basta masakpan ka, magbabuang dayon ka. Okay lang ninyo. Okay lang ninyo. Ha? Eh. Oh, basta na. Kaya nabot ko aning lugar. Huwag ka, huwag ka tultul ani. Kasi kita na sa kuha. Yan na mo. Crispin! Basilio! Hoy, Arnel! Pistula! Partik! Yatgan! Partita! Ang ating bangkay! Ay, ko Ay! Wala, wala kang, Mabuang ni ka na sinasakpan na katawanan ka! ay, wala kang pamiliti, mahuling balita! Ay! Unsa? Tinuod ka na? Sanjo? Bes. Nabuhat to ni Arnel sa imo? Grabe kay Sanjo, banig na ko matabo. Grabe kayo. Unsa man to? Iba na ko mga lalaking katunguna. Ayam na ko si Alan. Naglagot yung ko ato kay... Matingala ko magsigpulaw kakamprag di ayang ani. Sakit kayo sa ko kasi kasing Sanjo. Naglagot ko kay nagpapambuang na sakpan ang ani. Bao na mo gini uso ron. Bisag mga kawatan gani, mag-brief mga awat niya. Pag mandak pa ng pulis, pabuang-buang dayon. Grabe kayo, San. Sanjo! Wala ko lang masulti na akong problema. Ikaw na yun, Sanjo. Dali, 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 dali. Mao lagi tayo ng... Ibong... Muna yung ganahan si mo, Sanjo, makay ginag-comfort ko nimo ba? Shh, tama na. Tama na. Tama na. Iha ko, Sanjo, be. Sanjo, kadali lang. Unsa man? Oh, sa maning ninggahi. Cellphone na. Nag-init lagi. Full charge man. We've been close, but people grow, and they sometimes grow apart. There's just one thing I ask you, if you've had a change of heart, break it to me gently. If you have to, then tell me lies. Break it to me gently. Hoy! Ay, kinsa man ka? Kinsa ko? Dali, dali. Ayaw ko. Para mailhan mo kinsa ko. Ayaw ko ganito kano ka pa. Kita ka lang gibitbit sa nasa kumbol sa ban. Doon na siya talang pizza corno. Ayaw ko galukan ng pizza corno. Nakalisyon ako sa akong boy scout nga pan. Nga panyo. Balas rabbit ni. Ay, Ayaw ko galuka. Kumutong gani. Kaning kabaw sa akong boy scout po. Kor, balik ka balo. Sabi mo sa mo. This is my area of responsibility. Brad, Ha? Kasama mo gusto, Brad? ganun imo mong gibinuangan si... Ha? Brad, Elsa, Brad. ayaw ko kinanga gibinuangan, Brad. Bloodline ako ng binag babae, Brad. Ikaw, wala ka ng binag babae? Brad, ayaw ko kapila. Kay dili, ako ang issue diri. Kay dili, ikaw! Kaya mo gibinuangan ako best friend. Ay, ako tunod-tunod niya akong dugan sakit kay kay paghingo ko, ha? Kaugaw sa... Pagkabulig sa mudugan, nahugaw kong kuko. Hindi ko ni mo. Sa kay panghiwa ko ay kuha na naman. Pwes, Nakakalis sa mga lugar, Brad. Isugal ako 100% na akong gahom. Naakay gahom. Wes, natukod ko at kupong na. Good sensei! Di ba gaang iyang kilay? May ito mo yan. Yan, may kasakol sa Super dyan pa na. Diyan pa na, kakana ka na. Itlog, kakalong, kalong. At ba! Ah! Ikaw na ba na ikabaw? Ang bako na sa siwa. Ang bako na sa siwa. Dali, dali! Ayaw ko banana. Dali, dali! Dinay ka, dinay ka. Tirahon to ka, flame! Sige rito. Kalimot na ka, kalimot kasi pawet na. Ako! Adukin! Ah! Ay, mo. Mubahas ko nimo. Ako dom, Super Devil pizza ko na, itsara na ako nimo, nimo sumbang nimo, itsara ko nimo. Ah, ah. Ah! Ah! Nakasakong pizza corno. Ulos ka ba? Itsa ko si mo tumangan. Sungayon kali. Ah, ah. Ah! Giitsa niya ang kabo niya. Ah! Ah! Pinakali akong gisuot nga sa nina, na tiger. Paduol siya. Luwaan ka! Pa! Ini, muluwa man diay, muluwa man diay, ini damak ini. Damak, may tawanan diay. Balik dali! Eh, muluwa man diay, tugasan. Ay, kita kali, kita kali ako sa nina, ka tiger, tiger, itsa ko rin pako, manubog ka lang ng tiger. Ah! Ah! Hamaw ba? Luya ni mo, Sanjo. Unsa naman eh, ang imong Di paglaban ng Mong kilay, di ba ka naman- Salpahis nga. sa lagom na Salpahis mo, kilay. uyab. Pag na lang ko, bis. Salamat kay. Ako sa kunin ko sa tabo. Ako sa tabo dahil sa tabo. Ulata ko niya. Bisita na ko siya anong ganong gibinuangan kaniya. Wala lang tatali mo ipatulan siya. Kay kabalo ka nga aning-aning totohanan to. Wala bitaw siya, may nipatol ako tanawa. Wala ta kalisita-sita siya. Wala ka nga bugoy-bugoy to rin. Dili pwede. Gobar, ganggang biya totohanan to. Dili pwede, kigimahal ko ikaw. Sancho. Oo. Ayoko ka na, Sancho. Pasaylo ako kung naangkon ako pero... Sancho, ang first time ako din nakadugo kong mga inani mga pinulungan, Sancho. Ela sa dugay na ito mag best friend og dugay. Hey! Ako naman, kita ka niya akong sanina. Ha? Cowboy na, itsa ko na si Mark para mapusil ka. Boy, kaso, lapay mo sila. Ah, ah. Ah, ayo! Boy, boy! Ah! Bili, nakalikay ko. Eh, Mamay mo ba? Biyaan na ni Mineo. Naigo na ang akong ilong. Mao na naglilong. Pamangag ang akong ilong. Sa akin ang huling halakhak. Namangi, oh. Sancho. O, ikaw! Ikaw tawhanan ka. Ikaw, Arnel. Ano yung ulam talo man yung kayo? Eh, inyo kong isahan? Balo ba mo sa kuha nga di ko gusto? Gusto nga inyo kong dagdagon, ha? Wala yung panghambog nimo kanay mong bagong didong nimo? Tumag niya, Brad! Nalilo lang ito niya imong imusin. Wala yung mga una na Pag ayaw ka naka sa kuha, pusil na ka na ko. Diyan ka na! Pagkuban no! Tanawa niya ang imo ng wow. Eh, ginoo. Kali lang ni Dagom ato tayon, be. Ayaw. Malulang. Ay, ayaw ginamong tubig ka kay musirit, ha?